Mines and Geo-sciences Bureau sa DENR mipasabot sa ilang habig kabahin sa kontrobersiya nga mitumaw subay sa tabong landslide sa Barangay Tinaan, City of Naga. Anang report ni Nico Serino. Tuig 2007 pa, nakahimo og geohazard mapping ang Mines and Geo-sciences Bureau o MGB sa Barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga. Ilang gihulagway nga moderate ang risgo sa landslide sa maong barangay, butang nga angayang bantayan sa mga kadagkuan sa barangay ug sa Dakbayan. Kapin sa 20 ka mga pamilya sa Sitio Sindulan ang ilang girekomendar kaniadto nga i-relocate. Agosto karong tuiga, mihimo og geological investigation ang MGB sa bahin sa Sitio Tagaytay. Kini human nakitaan og dagkong mga liki sa yuta nga gikabalakan sa mga residente. Matod pa, natural phenomenon ang pagpangliki sa maong klase sa yuta. Natural characteristic of limestone na magka-crack siya. I look at it on a technical point of view, parang water-induced landslide. Hinuon, mirekomendar ang MGB sa pagpabakwit sa mga residente sa Sitio Tagaytay. Niadtong gabi sa wa pa mahitabo ang landslide, may mga mulupyo sa Tagaytay nga gipabakwit ng daan subay sa maong abiso. Na-evacuated ang Tagaytay area. And Tagaytay area, or that crack particularly, is about a little more than 1 kilometer to the unfortunate site where the Sindulan. Samtang kabahin sa Sitio Sindulan nga labihang naapektuhan sa halapad nga landslide, gipasabot sa MGB, wala sila makasusi niini kay walay mi report kanila. Unforeseen. I'm definite of that. Kasi kung na-foresee pa namin yan na that will happen, because of this incident, dapat na-evacuate na rin. But hindi talaga nakita. Miuyo ng MGB sa plano pagdeklarar og danger zone sa dapit na hitabuan aron makalikay sa peligro. Samtang Sinaga City Mayor Christine Chong mitataw dili niya buot mamasangil. Apan gusto lang niya nga klaruhon nga base sa detailed landslide and hazard map nga gipagawas sa MGB nalakip man ang Barangay Tinaan sa low landslide susceptibility. Ug mismong ang MGB usab ang mi-issue og clearance nga usa ka natural phenomenon ang nakitang pagpangliki sa may Sitio Tagaytay ug dili kini tungod sa nagpadayon nga quarry operation sa dapit. Dili usab kini matod pa landslide prone. Nico Sereno, Balitang Bisdak.